Bless. Sama ni? Sa pangalan? Hello, vlogger! Elmer? Ko, Tinday, Raiko, Mama. Isa man eh? Si pangalan? Kanin sa man ice cream din eh. Isa birthday Raiko. Kinsa nagnegosyo og cheese? Kami! Ikaw, asa imong daddy? Ikaw, asa imong mami? Ikaw, asa imong bana? Hello. Ano sa may pakaon sa bisita? Happy 39th na day ka? Dubli na day mga edad sa ako. Kanira, birthday girl. Birthday girl. Sorry kay kanira akong hatag sa imo ha. Ano nang gikaon nimo ang manok? Asa may lami? Kani. Kana. Nag-abroad eh, nag-abroad. Kuni si Daying na siya pero pe ang tinawag ngalan. Tinood yun ay. Kita na natin ilang balay dani. First time na ako makaagis ilang balay. Wow! Kani, mga silingan. Mga silingan. Sabi ako mga kuwan doon niya, familiar doon niya. Bubong, wala bubong. Asaan nila? Asaan? Sila. Ha? Bajid. Pril. Aw. Nga naman? Namula? Oh, manok. Dala manok. Nagbalag. Wala namulang. Dala lang manok. Ano magluya, Ying? Alas 3 pa ko sa kadlaw din no. Okay ra? Okay? Okay kayo. Okay kayo. Ikaw, okay ka? Ikaw mura ka Korean na kayong chicken. Okay kayo, natukan ko. Mga unta, lamay kayo. Okay kayo. Yan na, okay kayo. Uy, grabe kayo lang ko niyo. Ka-remember ko, dani sa mga silingan na mga kalubian, dani nalibang sa una oh. Ganan kay kweno ko. Handsome kay ka. Yung sana? Handsome ka. Handsome? Yeah, mga ayog kwarta. I love you. Handsome daw ko, Tino, dili. Ay, ako kanina wala. Ukasan. Isa ni flowers. English ang gwapo. Karon. So, gimingaw ka na ako? Ako noon. Hindi ka na ako. Ay. Doble na yun. Muna na. Ladies and gentlemen, digan na ni live sa Balingasag. Si Casey of si Lalay. It goes electric, baby, when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in my body when it drops. Can't take my eyes off it, moving so phenomenally. Come on, back to baby, rock it, so don't stop. Under the lights, everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. Ngayon ko, mga bata, wala lang huwag mga tito lang. Ladies and gentlemen, once again, gigan live na ni sa Balingasag, Talusan, si Casey o si Lalay! Palakpakan!
Ladies and gentlemen, once again, gikan sa talusan ang mga kulit na bata nga grabe ka talented, Lalay and Casey! Ladies and gentlemen, ano na ang mga talented na mga bata? Ang mga daling dingding na si Casey o si Lalay! Hey! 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 Ila, gwapo na kahit mga akwa, no? Gwapo na kahit kaya ubog, no? Masa na, pildi? Uy, gwapo na kayo! Dili ubog, dili ubog. Ay katulong yung napildi man, pero naka-champion na. May tuwin sila man. Ay, ang ikatulong napildi, pero na-champion na kay tuwin sila man. Bali duha man ka-entry. Namatay to siya. Kaya, Grabe, mong tito eh. Kurba kay mong tito, Jitbo. Amugikan, bubong Nahial. Ito mig kuan saan apil mig twins. Sa imong sakyan. Innova yan ni kuan budget. Munya, twins. Sa man ang twins. Istorya sa ko na Manok na siya may manok kaduha mo daog mo. Manok na duha ka mo sa gunson mo daog ng duha, champion na. Twins ang tawag na. Oh, Twins ang tawag sa dula or twins ang tawag sa daog? daog. Twins ang termino na dito. And then, pilay kwarta. Si Timil Kapin. Si Timil! Kapin. Oh. Ang gipatad! Oh. So, doble ba na? Unsa man na? Oo, mo ko na siya, mo times 2 na siya pag mo daog. So, unsa man na kanang nahimong 14 tapos gipatad na pud ang 14? Wala, lahi kay gidugan-dugan man mo among first fight or second fight. So 14 mil ang inyong kuan. Ang inyong daog ana lugar. Braging ana. Sige. So, unsa may imong makuhaan na sa kalambuan sa kinabuhi, ha? Kung makadaog lang, grasya magina siya basta ati manong nagmaayang manok. Compilde. Murag di sa tamag wala kildi. Dili lang sa. Mo sana. Think positive lang sa. Positive gina sa permente. Pero kung ang kwarta nga mapildi, unsa may ingon sa asawa? That's life. That's life. Mo na diaron. So i-recommend ba na nimo sa uban nga magbulang? Ang sa uban kong kuan, I-recommend ba na nimo? Oh, i-recommend ako sa passion. Passion lang. Ayaw lang ninyo imo trabaho. Ayaw lang. Kanang murag extra lang. Passion lang na siya. Passion na siya. Imboy. Sa imong ninumduman dani sa ato mga boy kagahapon sa talusan ba. Kaya kung ninumduman dani boy dito mayo. Dito mi nalibang ni ko. Baligo sa pa kada adlaw. Yay. Di way unda nga gikan sa buntag padulong sa hapon wala paniutuhay. Ligo. Murag hangol kag suba. Ano kayo?
Pagmata. Asam ta ka suba na pud karon. Ito ka, bigas. Ang dato ba? Sa kaputos pad. Pag-abot ni Lola Goring dito, na yung mga supas. Tagsa putos ang supas. Kung gusto ni Mugpan, ay sus! Munang luoy kayo ang negosyo ni Nanay, pero si Nanay, giving raman niyan to niya. Wala naman to. Daily business. Lingaw-lingaw raman to niya. Kaya para na lang siya yung mga mastura-istorya, yung mga customer, kunuhay. Na, wala, good. Chika-chika, ra good. Foods for the kids, to. Pero pag-abot sa Apo, grabe ang love. Dili gyud makuan. Foods for the kids, to, Apo. Basta Apo gani, horot tanan. Sa una, bata pa may mga 15. Ito may sa suba, maligo may suba ba. Kita may 2 ka manok. Gidakop na mo sa kalubian ba. Tripe na may kuha. Ang yatag imboy kay sila Palagaan. mo mabuhi. Mga pila ka years. Talisay ito nga manok, talisay ang muna kuha. Kawatan. Same ta daw. Natukan gyud to, ori mo gyud tong gisadan. Natukan na yung Kawat kay. Abot kung naa pa ba ka to, gamay pa ban siro ka to. Ligo suba. Apit malumos. Nanguhag pa Kinsa hapit na lumos. Kani kay putot. Apit ko na lumos akong mga barkada, gitabangan doon lang. Sa kuwasa supa ba ganito. Kani may ni mo sa alam ni balag putot nito. Ay, baki-baki. Ito tagkuan karon, mag-sunset ta karon. Kailangan okay kayo. Pantalan. Okay kayo. Okay kayo. Ato ta pantalan ron at ato mga bata ho padakan dito. Karon ato kami dito karon sa sunset dito sa Paywalk sa Balingasag. Ito yun sa lungsod. Lungsod sa Balingasag. Ato karon sakay lang ko kotse para dili na ko mga motor. Wala lang na tanawa na. Hey, I can remember. Hey, lagak so na. Ay, ako sila no. Happy sila oh. Oy! Kamusta? Kinsa? Dalia Budlaw. Okay kayo. Tayo namin dito sa may beach. Ato namin dito sa Balingasag. Saba kay mga bata na ni Saba kay Stanan. Saba kayo. Ayan. Sa may Balingasag Baywalk. Muna siyang katambayan yun sa halos tanan sa mga families na ni. Gwapo ang palibot. Dili kayo lahom. Di ba boy? Suspit lang. Suspit ra.
Depende sa kung hunas ba or taob. Ito sa kilid na yung mga pagkaonan. Yan. Pwede mo makakon, baka dalikyat mo na mo dool sa salay, dool mo sa diyan lapit sa may hasaan. Okay kayo. Aba na to karon birthday boy, 39 years old, Jofron Nahial. Junior. Sa may wish nimo karong pan imong birthdayhan. Sako na. Ha? Sako na. Dapat na kay wish kay atong iampo ba? Iampo na to Sako ba? na rin ang gali. Ayan ito mga friends na. Sige, sa imong wish. Sako na lagi na. Sige lang. Para na. Sako na lagi na. Talan pamilya happy. Tanan pamilya happy. So, family is forever. Kaya mo exit na ta, mahuman na ta sa atong vlog karon. Ano ya? Si Power Ranger Blue. Og Power Ranger Black. Og Power Ranger Pink Violet. At si Yellow Ranger nagsasabing, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. Okay, mag-down sa me, and then siguro later on, gabi, uli na din kasagayan. Thank you so much sa Alaba family. Happy birthday kang Jofron Nahial, og syempre belated happy birthday kang Charie Kris Alaba. Ako manghod ka tong Power Ranger Pink Violet. It's time to say bye. Please subscribe. Bye-bye. Salamat sa pag-subscribe. Bye-bye.